Bon. Ay nak, mariga mo kayo tagkaradap pa kay. Nih, nataka mo gayang bakit? Rumwara ka. Umur ka. Pay papanam kan ano data bit-bit mo manon arak mandaytan. Arakaan bakit? Dilata. Dilata. Woy, dilata da ito'y bakit Ang pay data dilatan. Ano manon ta dilatan? Di ba, tunubigat iti panagpipilain? Oh. Aw, di ka natagari mapanak agi karadap bakit? Tapno sigurado nga sure iti pangabat ko bakit? Narigatan, tagpagpakampantay. Saktaw tanay, sumupngutay. Tapno makaaduak. Tanay, baka agrana kami manay, datay kalaban kaw. Apang kagkaradap. Hoy! Tapos dilata dayta. Hoy, dilata! Dilata nga talaga ti karadap mo lakay. Hoy, bakit dilata? Ay sus apo lakay. Di ka lang mabainan nga mangikarkaradap ti dilata. Dilata, pagbayanak! Sa gaman mo mga dilata ti may nga pamilya ti waras mo. Duray may salam Wano duwa nga dilata bakit? Di kada pamilya. Sa gaysa. Kada pamilya. Hoy! Inilakandakan ito pang karadapang di saan ang payan niya da aso. Apay kumatanyakan na. Karadapang ti sardinas, aso da yan. Ay sus apo. Baka day tapay di dilata nga awan ti ramraman na. Ay na. Apa? Limkat amo nga di kalaban mo nga nagkaradap ti dilata ka puro street side ting karadap na. Street side. Kuwan. Tapos sika baka awan pay mo ti brand na day nga dilatam. Baka day tapay di chip. Dilata. Ano pa mo ikarkarada po. Apa? Baka ikapakamat da ka ti aso. Ay na. Among bakit data stick side nga dilata. Awan ti binatbat na dayta, dito'y dilatak. Permimay ti panang tagibasit mo bakit dito'y iwaras ko nga dilata. Kuwan ata. Ampay aso ayada kita apan mo karkaradapan ta. Dilata ti apong ikarkarada. Bakit wag mong maliitin itong dilata ka. Oh. Di mi amo nga dato'y day dilata nga kung kunada nga smiling brand. Smiling brand. Uy, smiling brand. Ang data nga pakanor mo manitang nga is may smiling. Aman, limited edition dayto'y bakit. Pang eleksyon lang nga talaga. Nalakay. Kang kalaag kikarkaradap ti Chip, di tatan, di kaya ti maimarmarites among matansyak ti presidente ti Marites. Baka day tapa ikarkaradap mo ti pakadaksak. Awan titiw-tiwalam kanya bakit. Now, advance mag-isip itong asawa mong kapitan na tao. Ay ako, kita ma. Oh, smiling brand. Kita bakit. Oh, the smiling brand. Oh. Sana all ang road. Data nga dilata bakit? Limited edition for election only. Nakita mo bakit? Nakangiit, nagitita tao na. Smiling brand. Mayat? Dubli-double ka ron. Lalaing ang narod at karadap ta mo. Sigurado, ti pangabak mo. Approve ka lang ka, approve. Wan Mayat? Day to ti mayat nga maamok nga imarites dan biga. Dato iti dilata ni Kapitan ni Pukanaw smiling brand. Mayat? Mayat. Nagaruday. Lalaing ang ating karadap. Gawin. Karadapon amin nga makaradap tatang rabi Tapos sigurado iti pangabak ko bakit? Tinakaw. Nakon bakit? Nati ko kaanan. Karkaradap ka no. Lakay karadap. Hanga baka-baka. Karadap. Bon. Ay na, mariga mo kayo tagkaradap bakit?